Hello mga igsoon, kininasab si Bishop Abet ang inyong obispo amigo diri sa Archdiocese sa Cebu. Adlaw karon nga Biyernes, October 31, 2025. Ug atong sugdan kining atong tulumanon may sa magbalantay pinaagi sa usa ka hamubo nga pagampo. Among langitnon ug binanggaong amahan, salamat kayo sa laing adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat sa gasa sa kinabuhi ug sa kahimsog sa panglawas. Salamat usab sa gasa sa gugma nga imong gipahari sa among tagstag sa mga kasing-kasing. Ginoo ning adlaw, special namo nga giampo ang among mga kaigsuonan nga anaa sa malisod nga kahintang, labi na ang mga masakiton, ang mga maluyahon, ang mga kabus, ang mga walay trabaho, ang among mga kaigsuonan nga nawad-an og kagawasan tungod sa pagkabilanggo, ang among mga kaigsuonan nga naa naghago pag-ayo sa pagtrabaho o pagpangitag panginabuhian alang sa tagsag sa kanila ka mga panimalay o mga hinigugma sa kinabuhi. Ginoo amo sab nga giampo ang mga biktima sa inustisya o mga pagpanlupig, ang mga katawhan, ang mga igsuon mo nga naa sa mga lugar nga nagkagubot, nagkaguliyan tungod sa gera. Apil na mo giampo ang among mga igsuon nga nabiktima sa mga trahedya, mga katalagman o sa lain pa nga mga panghitabo dinhi sa kalibutan. Ginoo, kami nangayo kanimo nga imong dasigon ang matag usa kanamo nga magpabiling nga matinud-anon kanimo ug maningkamot sa pagsunod sa imong kabubuton sa among kinabuhi matag adlaw. Ginoo, atiman na pag-ayo ang among mga minahal sa kinabuhi, ang mga sakop sa among pamilya, labi na kadtong among mga anak na nagtinguha pa sa paduol kanimo sa matag adlaw. Ilikay kami tanan sa disgrasya o mga kadaot. Inautunta nga kaming tanan makatultol sa dalan nga magdala kanamo nga nasa imong kasing-kasing. Din tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong isulod ang pagbasa karon sa Ebanghelyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Mao ni ang Ebanghelyo para karong adlaw. Gikan ni San Lucas 14 bersikulo 1 ngadto sa 6. Usa ni anak kaadlang ipapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseyo aron mukaon ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Unya dihay tawo kan sa mga bitiis o mga bukton ng hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlaw nga ipapahulay? Apan wala sila motubag. Unya gigunitan og giayo ni Jesus ang tawo o gipalakaw. Unya miingon siya kanila, kung usa ka ninyo may anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlaw ipapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlaw? Apan wala sila katubag kaniya bahin niini. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Mga igsoon, sayo kay ko nga naghimo ni ning may sa magbalantay, no? Kay kanang alas 4, in a matter of 10 minutes, mularga nami padulong sa Camotes Island. Excited kay ko mga igsoon kay first time nako ning makaabot didto, no? First time gyud. So excited kay ko nga mularga padung sa Camotes Island. Piyesta karon sa lungsod sa Puro. Lungsod sa Puro sa Camotes Island. Ilang piyesta karong adlaw, pasidungog nila sa ilahang mahal nga patrona, ang mahal nga Birhen sa Rosario. Og ang ilang pari ngadto usa ka MSC Father, Missionary of the Sacred Heart, si Father Lito Redondo. May nagdapit nato mga igsoon na padtuon ta kay kita ang mangulo sa ilahang misa, pasidungog sa ilahang mahal
nga Birhen sa Rosario na mao'y ilang patrona. So 9:30 ang misa dito mga igsoon. So I'm sure ang mga taga Camotes Island nagpaabot sa nato dito mao na nga among ipibalaw ninyo. Mga nami, maabot ninyong obispo karon. Alas 9:30 sa buntag ang inyong misa diha pontifical, no? So mga igsoon, sayo kita nga ning bangon, no? O naghimo ni ning maymay sa magwalantay. Aron nga makalarga tag alas 4 sa buntag. Nya kay birthday man ron sa duha ka pari nato nga si Buano. Ang usa si Father Junel Fuentes, no? Mga ato siyang i-greet og happy birthday. Si Father Junel mga igsoon, mao ang usa sa akong duha ka secretaries, no? Duha man sila nga sekretaryo sa obispo. Si Father Junel Fuentes ang usa ug iya karong birthday karong adlaw. Father Junel, happy birthday kanimo, no? Ug ang laing nag-birthday karon mga igsoon mao si Father Andre Ventanilla, atong igsoong pari nga tuwa sa Roma karon, atong gipadala kay gipatungha gipa-eskwela og dugang, no? Aron nga mahimog siyang batid sa teolohiya si Father Andre. O Father Andre, happy birthday kanimo. Naman ka sa layo pero duol ka sa among kasing-kasing. Happy birthday kayo Padre. Ug amo kang giampo karong adlaw usab no sa imong birthday, pag malipayon ka ug sa laing mga tuig sa imong kinabuhi, kamunduhan ni Padre Junel, mapuno pa tamo sa grasya sa Ginoo aron makapangalagad mo ug maayo sa iyang katawhan dinhi sa kalibutan. So Padre Junel ug Father Andre, happy birthday kaninyong duha. Mga igsoon, karong adlaw pod ang death anniversary ni Father Eliseo Simafranca. Sa ni siya kapari, no, nga sa dugay ng panahon nangalagad sa atong katawhan diri. O karon to na sila yung kinabuhi iyang death anniversary karon. So palihog atong i-appeal sa pagampo ang kapalandayon ni Father Eliseo Simafranca. So mga igsoon, hamubo lang ni ako mamalandong karon kay murag lagi mi. Hapit na ra ba no? Ato nadungog sa maayong balita para nakato karong adlaw kining pahitabo nga dito sa usa ka lugar si Jesus nagkaon uban sa usa ka pariseyo. Mga igsoon, ato mabantayan diya sa ebanghelyo nga kanunay mabirahan ni Kristo kini mga pariseyo. Pero actually naagi siya mga higala nga mga pariseyo kay di man lang ni maihunang higayon nga nikaon siya sulod sa panimalay sa usa ka pariseyo, no? So naingon nato nga nagi siya mga pariseyo nga mga higala kay maadto man siya mukaon, no? So ang ato lang makita dinhi masabtan mga igsoon nga bisan iyang higala kung naagani makita siya nga di maayo, iyag yung sabayon, no? Mali na kanindot ni Kristo ba kay sa natad sa moral nga kinabuhi o sa question unsay sakto unsay dili, walay higalaay. Mao ni problema sa daghan kanato kay kung dili na to higala o dili na to kaila, sayon no nato og saway. Kung nagani mabuhat nga di maayo, birahan gyud nato. Daghan tay kasulti, daghan tay kasaway. Pero kini tinuod na gini real talk gini ug ato ganing higala. Murag mabuta ta, wa tay makita ang sayop. Unya maambang sad ta. Wa sa tay ikasulti nga dautan para sa maong tao. Bisan gud og nahibaw-an na nato nga nagbuhat og dili angayan. Bisan og nahibaw-an nato nga nangurakot o kaha naghimog illegal nga negosyo, ato mahingala na hilom ta kayo. Di gid ta kasulti sa unsay angay buhaton. O di ba tinuod no? Mo ni sakit natong daghan mga Pilipino. O basta ato ganing higala o atong kapamilya, wa na tayo tingog. Gani ato pantabunan ang iyang dautan nga binuhatan. So, at least makatunta o sa ka-importante kayong butang gikan sa ato ang Ginoo nga sa Jesus, no?
Daghan siya nga kaila, higala nga mga Pariseyo, pero kung nagani sila'y isulti o buhaton nga di maayo, sawayon gyud ni Jesus. Okay? So that's an important lesson for us, especially for us Filipinos to learn, no? Unya karon, nagkaon siya didto niya, di may tao nga nanghupong ang kamot ug ang bitiis, no? Sa English version nini maong ebanghelyo, ang maong sakit gitawag og dropsy. Dropsy, nanghupong ba? Wala nang hubag ang iyang bukton ug ang iyang bitiis, no? Unya biduol siya kang Hesus. Pero atong mahibaw-an dinhi sa mga istorya, wa gid siya mo sangpit kang Hesus nga magpaayo. Wa siya magpakiluoy, unlike in other accounts of the gospel sama sa padamitan aday mga sanglahon, nanangpit yun sila ug nagpakiluoy kang Hesus. Di apoy buta, nanangpit po kang Hesus nga ayuhon sila, no? Pero kini wa manangpit. Pero unsay gibuhat ni Hesus, giayon niya kining maong tao, no? So nindot sa kay nga kan, nindot sa kay nga pagpakita basta kasing-kasing sa Ginoo. Bisag wa siya hangyo wa siya sangpita, pero iyang giayo. Nakita man niya ang maong tao. Iyang giayo ang maong tao gikan sa iyahang pagpanghupong. Mga igsoon, usahay na ba kita dahil gayon makaingon ta nga wa man ta kaluyas Ginoo. Pasayod man tiya sa atong problema, wa man ta niya timana, no? Pero no, sayop ka na nga matang sa pangunahuna. Karon to nasayran na ang Dios makakita ka nato. Ug nasayod siya sa atong kahimtang. Ug handam siya nga mutabang kanato. So di ta ngay nga madiskurahi ha. Di ta ngay mawad-an sa paglaom. Sayri nga ang Dios nasayod jud sa atong malisod na kahimtang. Ug andam siya mutabang kanato, no? So mga igsoon kini usa-usa ka butang nga magdasig kanato, no? Nga unta kun naay mga maglisod sa ato ang palibot, may sama pud kang Kristo. Di na unta ta magpasangpit. Kita na ang maninguha nga moduol ug mutabang kanila sa ilang malisod nga kahimtang. So sunod ta sa pagmodelo ni Jesus sa iya nga gipakita kanato nga pagtulun-an o ehemplo, kita sa maningkamot jud nga mulihok para sa ato mga kaigsuonan nga naa sa malisod nga kahimtang. Mga igsoon, hinaot ko nga kining hamubo lang kayo nga pamalandong kay lagi wa naman tay panahon. Mularga na mamiro in 5 minutes, mularga na ko. So sorry kayo nga medyo madali ug mabubo lang kinato. Pero hinaot ko nga nining buntaga nga sayo makat-on mo sa mga gihimo ni Kristo yang gipadayag kanato diya sa ebanghelyo, no? So karon ka tapos ang adlaw man sa bulan sa Rosario, ang bulan sa Oktubre, ay kalimutan karong alas 6 sa gabi natay online living rosary nga paghimuon. Ug manghinaot ko nga makig-uban ang tanan kay daghan kitag angay nga iampo karong panahon na. Daghan kaguliyan nga nakitabo sa lain mga dapit, no? Daghan mga nang giaway nga mga nasod nya, daghan sa mga panghitabo nga medyo makadisturbo tungod sa nagkitabo nga mga katalagman, no? So mag-ampo kita maghiusap ang mga igsoon sa pag-ampo sa living rosary karong gabi. Okay? Alas 6 karong gabi. Ay kalimuta, iampo na ito ang mga kaigsuonan nga nagbiyahe karong panahon na apil mi. Mubiyahe. Ug ang daghan kaayo nga namiyahe tungod kay nanguli. Tungod sa undas, adlaw sa mga patay, adlaw sa mga kalag. Namuli kay aron managkot. So atong iampo ang kaayuhan sa tanan sa ilang pagbiyahe, pagpauli sa ilang tagtag sa mga lugar. Once again, mga igsoon, kini si Bishop Abet, ang inyong obispo amigo. God bless everyone.